Bueno, mga higala mga kasama, ang ato magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga bibot. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan ang ato magtatampo si Bibot. Kini ako problema bahin is kahimtang sa kong asawa nga dunay sakit pa taon. Kung nga ano problema ako ano no. Inaniwan ako pagsugod ang mga panghitabo ha. Kanta-kanta ko. Oy, bitaw dali. Ang sus di may di. Bitaw pati kung bitaw kanan natin ko tumatak ni. Maliba ako di mo subayog yo pero may kawan ni dinida. Lingaw-lingaw ko. Tingog tam sa kwan port ko. Ang kaya lingaw-lingaw ko dungdro kay saon nga kini ako asawa taon do na pay gipamati taon. Kanta ko eh. Okay. Okay. Inday paghinay-hinay, kuyaw karon ang kalibutan. Sa silpon ka magbantay, na ang tanan dihang binuang. Kung dili ka magbantay, magantos ka dili madugay. Ug sa imong pag-inusara, magahila ka ug magamahay. Oros, matuod lami ang gugma kay ang unon ni mo mukuro. Ang mga haluk aroy, ang nagagakos, ahay, lamig kiniinday, apan paghinay-hinay. Sorry kayo dong ha nga mo rin medyo pagaw-pagaw ko kay. Hintay ka pagbantay, ani mga laking gagmay. Kalira ni mong madakpan, labig mahiraman, ang diyang lagay. Ay lang mo wala. Ayaw na yung pilagawin dun sa Tagalog ko na. Tagalog na yun, butang lagi. Oy, salamat kayo dong ha, salamat kayo. Sorry kayo nga medyo pagaw ko kay, gikan ko ditanaw sa drama nga, sa tanang bakak, ikaw ang tinuod dito sa punta. Mo na nga medyo nindot man, niabiba ko dito mo, napagaw-pagaw ko. Halingaw kay ko nilang Consel Francis Paris dito. O ni Inday Ingrid Bertudaso po, nakitaan man ako sa personal. Sila si Inday Carol, kitaan ako. Jeffrey ka muna ng Dandan Lara. Cecil Cabrera, kitaan ako dito nung daw. O mauna nga, medyo pagaw-pagaw ko. Salamat kayo nung daw ha. Ay lang kagulay mong pagkaw dong, mawara mo na. Mawara ni, kundi na ito magsigit-sigit. Ay, ako may labay. Aluyas kong asawa. Yapyugo naman taon kay lawa. Day, dara ko diri, day. Day, Asa di ay ka? dara ko diri. Alisa. Ha? Alisa ba? Pagkaparay ko ni asawa ha. Pero di may mutang, udi makakita sa akong kaanyag ug kagwapo. Ay. Ngano ka ha? Dong, bot. Bot. Bot lang tani bina. Day, ay gaduwag sang pito nga ni kilain kayo pa minawon murag bot lain day. Dali pi. Ipalihog ko kuan. Ha? Oo sa panday. Palihog ko kaut sa kung buko-buko. Katul kaayo. Ay, hindi ko yung pagkaw sa buko-buko. Taon ko tumurong kamot-kamot. Asam na ito, ha? Katol kayo, probida, eh. Itong iring, be. Milaya, susad. Ako tong gipakaon ganina kay siya mo ipakauton ako kung katol na yung buko-buko. Sapa, uy, hanggaw gyud ka, uy. Tinang hanggaw ko taon. Kung sa mga ay atong ang gibati ron ni mo diha, ha? Ambot ani dong, uy. Wa kong kasapot. Luya ko, pero murag lami ikiat. Day, wait. Ay lang sa pagkiat, ay. Bisag kakiaton ko. Ay, ang sahod naman, ha? Manani mo nga, ang sahod na mo nga naglisod ba taon ka pagbangon diha. Ay, ito tuyo kagala ito ni mong bangko. Sa buki makiat ba noon ka? Ahak, bayani. Hindi lang diha, tanaw TV. Na may father's wife. Oh, Kapoy na kaya akong pamati. Sige, duwa aning scatter, uy. sige ni, mura kag mapindig. Sige, duwag scatter, probida. Ang wa mong kuy lingaw. Hiram di ay, bida. Muna permi kayong luya ng imong lawas, kay tungod na ng imong sakit. Kay wag yung tingali kay tugtog, tungod na pagsige ni mo duwag scatter, no? Kada mo duty ko magabi, tagdugday kay kamatog, no? Katuramang kong panggabi imong duty, good. Awara ka, bida ni mo. Pre tatong. Dalisa, may istorya ta. Nga naman, pre. Okay. Pre, nahuwat ko tos pari mo, pre. Lagi, ganina na itong nakuha na to. Noon sa mo kay. At tanda-tanda mo tulad, Sige. Day! Gaya! Malakaw sa mga si pre imok. Si pari tatong ha. Ato bila pre imok. Day, naunsa naman ka siya. Mari, pre, no, sanat, mari. But unsa na siya taon pre. Luoy kayo. Day! Pre, masakit na sa mga. Ito ni Bayhano eh. Bida. Kaniyo sa pre ha. Ako sa taon. Kaniyo tan sa kayo. Kung taon sa niya. Sige, pre, mahuwat lang ko.
Kay... Ang gahi, Ida. Noon sa mga kay. Dong akong kamot di na maliho. Sure, dahil di maliyo ko taon. Di lagi. Kay masay, be. Basta maulian niya. Kaya, doon sa taon. Ako sa taon balikos, may tataw, eh. Agay. Sakit na po sa awa taon. Pre, Tong! Pre. Una lang dito, muapas lang ko. Kaya ako sa nang tumanon akong asawa, ha? Kaya murag nang dahi mong kamot, ari. Uy, boss, sige, atake na, pre. Si Bako taon, pre. Si Bako taon. Ipa-check up lang, pre. Amot adim behana, pre. Daghan kita ni siya mga sakit. Ako sa rin timanon ka dito ko asawa, pre, ha? Ingnalas, pre, muapas ako. Musunod lang ko nimo. Sige, pre. Muhuat mo yung apas ka. Oo, lagi, pre. Saan kay sakit ni kong asawa, sa? Bili ko na ko, be. Oh! Cellphone lang lagi ka. Iwan ka, di maliyok yung mga kabot. Di bitaw malihok ganina. Karon wa naman. Ako nasang tiil ang di mo lihok. Nandun ka hospital na yun, para tanaw ka sa doktor kung sa'yo ng sakit ayaw mo. na lang. Sa may makuha na to anang tanaw, uy. Ipa-sick up ba? Da, unya na lang sick up. Unya na tiwason sa lina ko kay basig makadaog ko ini ron. Oh, naku sabi ka niya. Oh, you know how nag-scooter mo lagi ka. Kidot, biya tao ni mo gayan. Recorded by X Thunder Gaming. Nakasabot ko nga murag, di gusto kang usawang mulakaw taon ko. Mautong napasakit-sakit din siya, kulbaan sa dayon ko. Kay ingon na siya nga di maliho kayo mga kamot. Pero pag-abutan ko dito, nagduwa man yung scatter, giilan ko sa kanaan. Kunya, Ganyan pala ang umiibig. Lagi ka na Hawan ni Diana. nasa sa isip. Katakanta pa. Lagi kita Ako sa ngay ingon be. Aking nang mulakaw, mapas ko na dito. Tanaw na to kung saan siya diskarte ang tawana. Tulak na. Day! Day! Oh, sama. Day! Okay naman ka no. Mulakaw sa ko ha. Bato ko silang pre mo. Kay tuwa silin to ako mga barkada. Agay. Agay. Naunsa mo ka? Ha? Dalit sakit akong o. Ibunal na? Ha? Busakit imong uday? Udo, agay. Ay. Agay, sakit, agay. Agay, hindi sakit. May sakit imong o? Nya, ibutihan mo imong gunitan. Di dapat ko yan. Ha? Saan sakit mo? Runner na? Ano man itong? Midagan ka sakit mo sa... Oo niya, midagan pa dungstiyan. Unsa na siya? Idagan lagi. Mao nga, ayaw lang una ko biya. Kay basig masakit na sa digbalik. Bidong ang binimbayan. Agay na nasad awa. Agay. Oh, Ayaw una paglakaw. Ano, Basig di mo- binigbalik ni mo. Wa na ko. yawan ako, ha? Kaya nga no, mulakaw ko, asam na ka. Dili na mo ibuta kong ipasabot. O ya, unsa na imong giingon nga basig wadag ha? Asa lagi ka? Dili ba, ang buta ko ipasabot. Basig inigbalik ni mo, patayin ako. Kaya wa may makatabang na ako kung mulakaw ka. Ha? Mao nga diha ka lang, stay put. Ayaw paglakaw, bantay ko. Oh my God! Naunsa ka, bibot? Paita rin ko sawa na eh. Ha, nga naman. Ano nga, murag artistahon kayo. Ngano nakasulti man ka, anak? Di ko mulakaw, kay mudayom na pasakit-sakit kung mulakaw ko. Ay, basin tinuod na may sakit. Tinuod ko taon sakpanan ko nga di tinuod. Ha? Naunsa man di ay? May andi mo sa akong bahay taon kanina kato kumpare na ko ba padtuon ko sa mong usa ka kumpare. Unya nanghin ko niyang tarong, nagpasakit-sakit pandayon. Akong giadto kun naunsa siya, di ko no malihok iyang kamot. Kay giatake ko no siya. Aw abi na ko giatake. Pero maingon man siya nga di malihok iyang kamot. Mao to nga, wala ko madayog nakaw kay dili man siya pabiyan ako. Paglakaw sa akong mga kumpare, naunsa bang nagduwa man og scatter. Mao ba? Oh, sobrang tuyo niya nga di gyud ko malakaw day. Oh, kung nagduda yung kadad ay doktor, ipa-check up. Nya. Bedbayan na sa taon ka. Unya di tinuod ka doon sakit. Inartista lang. Paitay. O hadlo ka. Ing na nga kung di ka man muundang anang imong koan kabuang. Tinudon taman yung kagda sa ospital ba? O kung mamatud-an nga wadyo kay sakit, nagpasakit-sakit ka lang. Aw ing na nga palayasod katika din he. Palayasod ka din he. Oo, tunay no? Naon ako na. Pero nga nung nakalaag malagi ka, ha? Waday magpasakit-sakit siya. Mianin mo din eh. Oh, pag anin ako na kay bawa man to siya nga moanhi ko nimo, mautong wa magpasakit-sakit. Kay naam ko ituyo nimo. Kay barkada pa wa na. Tuwa sa to, abot usad sa sakita rin iyang ipakita din ako. Pero sige lang ngay ha. May nahunaan ako nay. Sige, aray na ko nay.
Asa day tadong? Ah. Asa ning atong gisudlan? Kuan, building ni. Na din ang clinic ni Dr. Pinya. Pinya? Oo, ni Dr. Alan. Alan? Na din o si Ma'am DC, mo yung akiman na to. Mana doktor kayo ni, mo ni doktor nga klaro kayo. Kinsa? Doktor nga klaro. Dr. Claro? Oh, doktor nga klaro. Mag-unsa man ta siyang klinik? Ipa-check up ti ka. Ha? Oh, ha. Ipa-check up ti ka na imong sakit. Kay way klaro. Musuol, lakaw ko basta barkada ko katuan pero dili. Di ka musuol. Ha? Bolwan gilin ako dahil nga nagbinuang lang gagayang ha. Awa. Imo lang ko giilad. Aw, di nagkapuyos tumbay day. Playason gyud ka, playason. Ha? Oh, mao na. Siguro ang yung doon nakisakit ha. Kay kunwa, pamutos lang daan kayang. Dong. Ano manood sa klinik? Tigiling ko diha. Kay, ato na ko doktor. Mo ni ang klinik. Oh, Mura klinik. lagi opisina. Ay, pagbuot kay, yahap ni. Klinik ni doktor. Oh. Ano na doktor ay? Morning, Doc. Doc, good morning. Good morning. Unsay ako ikalaga ninyo, ha? Doktor O, siguro, lain kay tigog. Kuan, Doc, pasik up na ko ako asawa, Doc. Oh, kaya nga nun, usap ni siya, ha? Sul-sul yung sakit, Doc. Labi ng mulakaw ko, musuol na yun. Huwag di lang ko mulakaw, di yun musuol, ha? Uy, mao ba? Lupig ba din patulong kayo musul-suol? Ha? Patulon? Di man ko patulon, Dok. Dili man. Wa magkumingo nga patulong kami, sis. Ang akong giingon nga lupig pa'y patulong sa imong sakit. Kaya ang patol musuol man bisan usang urasa nga dili ka may baw. Pero kanigay mo musuol man nga mulakaw imong mister. Ang sabi sakit, Doc? Ang sabi sakit na rin? Ang kaning iyang sakit, maon ni gitawag og laaganis silusis. Nga, Dok. Oh, laaganis silusis. Alaaganis silosis. Oh, ay kabalaka. Usa rin ka injeksyon. Patay ang kagaw na. Ug di na musugmat imong sakit. Injection, Dok? Oh, pero kausara ni siya. Ug mubalik man gani, aw, injeksyon na nagtagbalik. Kadiyot ang kiwaon akong injeksyon, ha? Kadiyot. Ano ka? Oh, niputi yung tao na imong kalibot tao. Imbis ito na, ha? Lus pa kag mayo kaya, ha? Ngano ka? Recorded by X Thunder Gaming. Gani, mao ni ang dagom, ha? Kada ko na, Dok. Uy, Ha? muram nag-alambre. Pareha si kadaka sa among hayayan. Ay kabalaka, misis. Di ni mahurot og tusok. Mga tunga raman, tunga. Asa na? Muram nagduha ka dangaw ang gitas undok. Di lagi ni tusok tanan. Katunga rin matusok, ha? Noo ko kataas. Ay, taon, ana. pasag di lang na importante gamayo ka. Kay dako, tagbayad aning imong tusok-tusok. Dili, dong. Ang tinuod, dong. Dili, Asa? tinuod nga doon ako'y sakit. Ah. Nagpakaaron ingnon lang ko nga nisuol lang akong sakit para di ka mulakaw. Pero wa ko'y sakit. Dahan lagi ko. Buot mo ipasabot nga piki ang imong sakit, ha? Piki ka na, ha? Oo, dong, Di bipod. tinuod ang imong sakit? Oo, Fake! dito tinuod, piki, rato. Bubuya gini mo, eh. Nahibaw ra ba ko sa akong kumpare nga may ubos sa bataon dito na kung di ko maadto. Kay maayo lang ko nung konsulti, nya di ko muapas. Pero di ko muapas nila, kay mudayom na kag ataki-taki ano imong sakit. Oo, lagi dong, bibo. Tinuod na, dong. Pasayluag gani ko. Dili to tinuod nga may sakit ko. Piki na gitong ako pagpasakit-sakit. Mao nga, ayaw na tao ko pa kay ana, dong. Uy, taas kay na. Mamatay ko, ana, dong. Ay, kabla kay bugala ka. Kung piki man imong sakit, piki mo sa yung doktor akong gipanhi. Ha? Oh, piki na. Sige, pre. Salamat kay pre. Ha? Pasensya kayo, pre, ha? Pasensya kayo. Dahasol taon ka, pre. Sorry kayo. Okay ra, pre. Oh. Nakwarta sa kong gamay. Okay na. Mahilan ni kayo sa mag-drive ko balabal. Driver na kag habal-habal? Pasensya na, ma'am. Kaya na matudaan na yun. Ngali, tinuri mo sakit, ya. Ha? O sabi atong sabot, ha? Di ba ningon ko na yung palayason, tika? Ngayon niya akong problema taon kay abi na akong mausab na tao niya akong asawa pero maom lang gihapon magsakit-sakit man gihapon pero kuyawan ko kay mamuwa pag yun kay mura tinuod yun mura sa giatake saan ni nako ba ati pres palihog tabagi ko nimo wa ka kaginani o pasakit-sakit kun mulakaw imong bada tabagi ko niyo bi unsay akong buhaton taon na ni kun kamoy pasultihon bibot.
ang sender na ito karang adlaw. Ato sinder at pre si Dodong Bibot. Bibot. Problema rin, simple naman na iyang problema sa iyang asawa, Ate Pres. Kaya, Naman. kung mulakaw siya, Ate Pres, mapasakit-sakit yung asawa. Kung paluya-luya, atik-atik ba? Dili gusto malakaw siya. O di siya gusto mulakaw ang iyang bana, niya, magpasakit-sakit siya, di ko nulihok yung kamot, nagduwag scatter pag naglakaw iya kumpare sa iyang bana. Nagduwag scatter, nagsugal noon may gatiman. Dukla na doon kay kanang scatter doon, wa yun ay ayo sa atong kinabuhi. Kung doon na kay kwarta mapundo ni mo sa imong Gcash, o niya iduwa ni mo scatter, piti yun ka. Hurot yun ang kwarta ni mo. Naya akong amigo, Ate Pres, kuan, scatter yan. Naato siya mga tindahan sa mga kuan. Kanan na niya mga sa mga media o sa sari-sari store. Oo niya. Sira karon. Tungod sa scatter. Tungod sa scatter. Pagitan pagka-scatter. Sa dong do. May tagdanan siya nga, let's say the scattered. Tindan, urot mas scatter. Let's say the scattered unta ba? Oh, tino. Let's see the scattered. Mao na nga ayaw yun mo patintalan ng mga duwa diha, mga online games, kanang mga sugal-sugal unsa pa na diha. Hangyo lang ninyo. Nga murag lisod yung kay na nato buhaton nga mapatintal taan ng mga duwa sa online. Pwede ro tan-aw mo diha mga Facebook, mga kuan pero ayong yung magduwa ng scatter unsa pa na diha. Kay mao gyud nay makadao sa atong pamilya, bam. May bunta ka ni mo, Bibot? Bibot ba? Bibot mo, no? Oo. Wari ka diri sa New Testament. Matthew 9, 21 to 22. Mingon ang babae nga gidugo katubang gitalinugan ang babae lang. Gidugo? Dusi ka tuig. Dosi. Kung mahikap ko lang ang sid-sid sa iyang bisti ni Jesus, siguradong mamahayo ko. Ihikap niya. Miling si Jesus, ug nakita niya ang babae, ug mingon siya, ayaw ka balaka, anak, ang imong pagsalig mao'y nakaayo kanimo. Diha, dayon, naayo ang babae. Karon, Karon. Karon. ikaw, kasi nga na yung asawa? Kuan sa inday Gayang. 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 Ikaw gayang og tinuod man gani kang masakiton ing nanay mong asawa Bibot nga bisag unsa man niyang itambal dili siya maayo. Mao yan. Kaya ang iyahang pagpangaliyo po gadag limbong. Limbong yun. Silos mo na inana, silos. Na masuko siya mulakaw. Oo. Niya plakton niya bana. Oh, niya nga napiyang yang kamot. Dili malihok. Pakutut sa buko-buko. Sa kung salip sangir. O si tawag na sa English land cramp. Oh, kram. Bikog. Namikog. Ang mubikog ba? Binhod. Tiil na may mubikog. Ang kram gali atong tiyan. Ana di ay ana. Sama kram. Na. Priya tong kuan ako pagmangko ni tawag sa kanyang anak nga babae nga City Anyos, gidanlak. Ha? Danlakan. Ni kram ang itlog? Gidanlakan. Gidanlak, madanlak Danlak dili. din Ay, ang bilang babae, no? Kay unod man di ko na o tinai ba unsa dapit sa may kiil. Balik ta. Balik. Bibot ka na yung mga asawa para na ako, no? Kayo siya pa rin nagpatambag, ako siyang kasabaan diretso. Apan dili, Sabi niya. ikaw may nikuan, kanang may na siya nga, dili, maayo. Og masakiton ka man gani, unsa man, muadto tagtambalan, o muadto tag doktor. Doktor. Kaya ako misigaw ni mong pahilot, sige pakaot, sige pamasahe, muadto tag doktor, ato may bawan, ug unsay imong gibate. Apan sa ako naging kingon Bibot, ngayon yung mga tuon, kipahilot yung kamot, pagtalikod mo, nagduwag scatter. Oh, kaso nang kay kwarta. Oh, iya pa rin kusok-kusok ng albahanan, mamasahe na. Mao na sakto. Puro patong hinamulan ng lagot. Ikusukuso ay pa. Kusok-kuso, ipanahi. Kuano ay? Ipangguna natin mo lagwerta ay. May pa si may pa tong amigo si BSI bangag sa ilong. Why recording ni uli dayon. Ano ni uli bangag sa? Toy hinumulan dito. Mamasahe man yung mga kamot. Sige ka mo. Mamasahe man, tinuod ka nga ni Biko, ang mga kamot. Kaya sa magsigig kang pangaliw po, mura ba ka ng og atong palawman? Pero sige kunog simba, nagabot sila, mamalikas. Wala sayang. Maura istorya, ha? Akong kumpare, kaya ako ng ugangan, perting Diyos nuna. Kadak simbato, agad, inigabot ko na yung, pangmatag, ay natay! Yung mga buwa ko ng mga baldi, o itong labay. Pang-itsa. Kasi pangatuog. Ba? Mao na lang to Bibot nga sultihi siya ug tinuod ba siyang masakiton ato ta doktor di kag doktor ato tambalan pero may sakit Ato di ablorario ya da sa albularyo babida Mabuyo dito sa atos uslog. ako lang ba Ano man akong kamot Ano dili na ko mangkumkum unsa ya gyud tayo mo ang ina nga marikado ato lang hoypon salamat ko na kating tulungan no Kuna ko ang puzzle, Tihan.